Mga pasaway. Asa naman mo ron? Wala kita mo ron makitan karong gabi una. Asa ka mo karon? Kay wa may niagi diri dapit sa akong gitambayan. Pero mulakat ko. Muduaw-duaw ko sa inyong gipangtambayan. Kay bisag 10 oras sa gabi, sige ra gyapon mong suroy-suroy. Alas 12 na, suroy gyapon. Mga bata. Mga ulitawo. Sige ra gyapon suroy-suroy. Bisag 10 oras na sa gabi. Kay kung makit-an ta mo, ako bitawng dal-on sa kalasangan ug prisuhon didto. Pagbantay lang gyud mo nako. Kay nagsumbong ang inyong mga ginikanan sa kuang nga sige ra kong magsuroy-suroy. Way, walay uli-uli sa balay. Kay kung makitaan ta mo lang, ako gitong prisuhon sa kalasangan.